Magalang mas buha. Dara doon may mong mas din ah. Si Prince sabi siya makalimot sa yung gatas. Mas Okay. Ay, ikaw, dala si Mang Mas pa ka. wala na Kailan si ako? Papa. Duha mo na. Mas daw na. Ano pang mas kay? Dibutan sana dire. Tara na eh. Okay, baba. Ayaw na, kakawa na lang kami. Na. Ni-stop din siya. Yati. Suko na ako, suko. Dili lagi siya ni mo. Ay, dili maging anak. Dili maging anak kay malipong. Happy kayo. Ali. Kiat na po daw, baby. Kiat na po. Kasi mahulog na po ka sa kuwakay. Sakit ba yan po ang bukog? Ay, ate. Uwi na ka, ate. Nakauwi na si ate, oh. Say hi. Ha! Oh. Oo. Gunitan ka ni mama. Basig mamu-man ka. Ito na, naluya na po. Ay, papa. Kabalo siya kang ana ang papa niya o kuya niya kay morang ana, Sugod. morang makasugo. Tiga-tiga ka. Tiga-tiga ka cry na. I-flash. Mm.